Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Mga pilagyo ka ang gamaya pa de. 50 Pesos? mil. Ha? Ono, 50,000 pesos. Oh, Ay! O, ginoo ko. joke. Pader. Iyawan naman tali mo na yun, eh. Ay, si pabuang-buang pingha. Na, ako gyud makadasi mong 50,000, ani. Ay, kuan, grabe sa nimo gring oy. Lagi! Diara na yan, chicken, oy. Daw kalakon man ko pader, salamat ani. Ay, sabayan, oy. Pasalamat sa sa parokya nimo sa imong taas kapag serbisyo sa simbahan. Uy, ngano mang kaping? Nganong ni Chabaw man ka? Gisakitan lang ko gring. Ngadi na ko magkaserbisyos misa. Saan mo gud nga, bawal na magud para nimo, no, eh. Para raman sa das imong kaayuhan, pinggod. Mao lagi saon mong yun na. Mao nga ayaw hilak. Paila ka lang sa guguringod. Ako masya nang katungod nga mo pagawas kong gibate, di ba, pader? Kunyagi kailakon mong yugo. Di yuday ko ni mo pailakon. Asa man ang akong tawanong katungod na. Asa lang ustisya. Kulbaan ako ganina, Gring. Nagtuog yung ko nga bahay na namong mama niya ang iyang tuyo. Walagi ko kasabot kong gibati. Minlangan kay taon kay lain ba? Lain yung gisulti. Kwarta pag yun pa, kada kong rasga ni. Thank you, Lord. Pero kanang imong gibuhat, Ping. Wa gyud nay nada. Ha? Wa gyud nay nada. Ano? Kay di man ka papahuwayon sa imong konsensya, ana. Magsige na lang kag kakuyawan. Magsige lang kag kakulbaan kung magkita mong padre. Hangtod nga atakihon ka na lang og di ka na gyud makapaila niya. Grabe sa nimo, Gring. Oh, kay di ba guna posible, Ping? Tan-awa tos Anghela. Namatay na lang to. Pero hisgot niya namatay naman gyud to. Nahilo na ba kahain taon ang kalag ato? Nga wa man gyud siya makatug-an ni padre sa tinuod. Pahuway nga dayon ihatag mo kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapaong magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Unya unsa man, gusto kang maparihan niya, Ping? Sa pag-ana, Gring. Ay di na ba gini komedyang akong gisulti, Ping? Tinuod baya gyud ni. Oh, Mao nga planuhan na dihag maayo kung kanus-an ni mo tug-anan si padre sa tinuod. karon gyud dayon kong magplano, Gring. Ay, ikaw ang bahala kung kanus-a. Pero ayaw nagdugay-dugaya, Ping. Human lang kong magplano para na, Gring. Kay wa pa ko huwasis kung kulbag niya. Kinilang unang chiki nga 50,000 ang atong planuhon kung saon ni nato. Sige, Ping. Kana-ganahan ko, anak na. Pero, Ping, pailisi una nas bangko. Wow! Kwarta na dyan na, Ping! Gamay raman dayon 50,000, no? Nagdapat tag sako nga bag. Saba ka diha, Ping, oy. May 50 milyones imong nadawat. Pero grasya nis Ginoo nga atong pasalamatan, Gring. Kadakong grasya, anak, Ping. Saan man ni nato? Hipuson gud una. Aton ning ipuhunan. Mupalit tag dugang baboy ug manok, Ping. Pwede sad. Pero,
Kaya pa ba nato magbuhi og dugang baboy og manok, Ping? Di ko kuan kanang ug di lang ko daghanon kayo. Punan lang na nato og mga tulo tingali aron 5 tanan kay na naman tay duha. Ay, may pagmag-anay na lang taping. Aron kong manganak ang mga bakting na atong ibaligya. Ang pangutana lagi makasugakod bata. Di pa ya lalim na mag-atiman og anay. Ay, bitaw sad no. Bagunhong na pud taglaing negosyo. Palitaw! Palitaw niya! Palitaw! Mukaon kag palitaw, Ping. Palitaw! Ping, mukaon ba kag palitaw? Nakabok lang! Nandiyan sa usa! Kuya, wa pa ganitang tubag. Napo, hoy! 100 talan! 100 ko no, Ping. Wa man ta mo palit. Ay, palitan na lang good, Ping, kay luoy pud kaayo. Naghago intaw naglibod. Ay wa man sa ko'y 100, 1,000 man nga akong kwarta. Gara. Bibi, kada na lang, Ping, be. Naara tingali na ikasukli sa usa ka libo, oy. Naro kay kasukli lang! Garas ni bata. Makadungog man nato nga ni ara man tatasod. Di ko kupunguloy! Oh. Ako noy! Ikaw. Sukli. Wala akong sisiyo noy! Palit ka? Ang ahang ingon man ka. Ha? Ningon ko? Ingo pa magani ka nga na kay kasuklis 1,000. Di pa na ikay akong giingnan si Nicolas man kini palit ba siya napo ka palitaw niya 1,000 yung kwarta. Si Kulas? Kung palit ka, kailang sinsiyo lang kay wam ko'y kasukli. Datuasan nyo din ay. Tag 1,000 may kwarta. Yabak. Ingon nga, api magani na kung kami imong gingnan kanina? Ingon sila kang palit ka rin. Wa. Karon palit ka. Dili. Kay klaro eh. Palitaw! Palitaw! Palitaw niya! Palitaw! Bintaha gid nga gipadayon gid ang kampanya sa pagsulob og mask bisag wa nay lockdown. Kay di kayo ta makuyawan maglakaw-lakaw. Kuya! Uy, Kuya! Kumusta na, kuya? Tugay na ito makita, eh. dugay na bagod. Tugay na, eh. Asam ka? Ato ko sa inyo. Nakituyo ni mo. Dinilang ta magstorya. Ha? Dinilang ta magstorya. Di pa man gihapon pwede magtambay-tambay. Badakpan niya ta. Unsa man gid mong tuyo? Dagkua din imong nadawat, kuya, no? 50,000 man. Nagrasyahan in taon. Ayaw gliho, kuya. Ha? Nga naman. Tulis ni. Tulis ni. Isang kamot, kuya. Unsa man ni joke or komedya? Parehas naman na, kuya. Tubaga lang ko. Joke! Sabi na to komedya. Ato na taas bay. Ato ta magstoryag tarong. Kaon na ng palitaw, Salamat ang... Nalagi kay palitaw. Ay, hindi balik man din ang bata, Ping. Di palit na lang ko. Di haon na mukha kay magtiwas pa kong luto. Unsa may mong giluto? Palitaw! Di palito niya nagluto. Pagkaway raro. Yeah. Pwede magstorya na lang ta? Sige, istorya lang ta. Sige. Unsa ganito yatong storyahan, kuya?
Ikay ni ane kay doon na kay Toyo na ako imong pangutanon. Oh. Oo, day no. Ako din na ituyo. Pagklaro dia lulong ay. Actually, kuya, Aktuali pa. Bebe on saman. negosyo. Magnegosyo tag negosyo. Magsosyo tag negosyo. Magsosyo tag negosyo. Magsosyo ta nga magsosyo tas negosyo. Oh, mo na. Manay bot mo pasabot. Ana klaro ha di kay magnegosyo tag Asa na yung negosyo. ingon? May magnegosyo tag negosyo. Dili. Magsosyo tag negosyo. Mo lagi kana. Pero ya matra, unsa man gurong negosyo ba? Tanom. Tanom. Hinundong ka tong nakahalin kog 100,000 sa akong mga tanom? Amo tong tanom oy. Ay, ako naman ito. Kay gihatag na ba itong nang milagring nako? Nala, di na ta maglalay sana. Padayon na imong tuyo. Makigsosyo lagi ko nimo. Amo ang tanom, ikay mo baligya. Unya bahin ta salin. Okay, sugot ko. Wabitay ipagawas ng kwarta. Naidaghang tanom dia. Nilabong na ginagmayo. Mupagawas na kag kwarta kuya.